Iya, the best. Nindot king dagat, nindot king isla. Naa kita sa natas middle of nowhere pero liga na siya, nindot king dagat. Nakakag makitaan. Say mo makuminto ang lugar diri. Relax ka. Okay kayo yung lugar. Relax. Ako na magpista ron. Ako na dunggan nga na ako na magpista daghan. Daghan. Pista ron. Pista ron. So yeah, go pista rin bro. Nagpista? Pista ron. Kuha na ng pistahan, no? Daghan, nagkaon na dito rin. Daghan sa inom. Inom. Kaon mo na. Daghan lagi. Kami na ba isa mo eh? Sakay na dagat. Dahil sa to. Kita na mo usay kayuhan ito. A few moments later. Kaya, sugan ako nga to silang. Oy, sige. Alam na ikang pagkaon. Ano ang dinaanin mo? Nakanalang ikang. Surti ako ni Magod. Huwag nga. Pista din silang dagat eh. Mo ba? Mapista din ang dagat ilaw? Ano ba makuha na eh? Buang mo gisugbo no? Gisugbo na yun. Di ba, bakit? Awag, testingan sa kakanak ko ito. Sinamam ka. Tinuod mo yun. Mayo. Nahala, sige. Ato ako. A few moments later. Patay, kakuha dyan mo sa duda. Alay. Ano ba? Asan din sila? Pero naman ito nangawa ba? Mga. Pista gini tinuod dito. Lami askaon na eh. Lakas na agad. Nakaabot dito ba? Lami agad. Lupa, kalami. Oh, migo. Makatagdaan ka gini nun eh. Naman lagi mong gina lagi. Uy! Ha? Nalagpay ka mo lagi mo? Namis kami dito. Nakaon mo nga ito? Lami kayo kaon. Nakaon mo? Imo mo may kunapta dito? Lagi ka tayo. Ano parang yung imong natuan siguro? Ano ito parang kaya ako na ito silang dagat eh? Dito ba? Kaon dito may kunapta? Kuya, kita rin eh! Asan ang next na di ay? Ingon, mamista sila. Pwede sila kay nakakaon, nakainom na to sila. Ako rin nagkinasaray na diri. Asa ka na sila? Kayang nabalik ko eh. Ahaka itong atawhana, dugang ginamalik ko eh. Nakakaon na dito na sila ang dagat eh. Pistang ka to sila ang dagat. Kaon na to sila. Kainom pag ito. Kaya ako na kang apason be. Apason ako be. A few moments later. No, sino? Uy! Iin! Kung sa mga dia, sino ka panabong si Munong? Kaya na mo, Ijen! Anong kanon ko mga? Dili ko kita na eh. Murang ikaw naman, nasa dagat mo murang luspan. Ano sa pinitabo mo, guru-guru, bakit? Wala, anong sa mga Ano mo na siya eh? Ari na ba doon na rin eh? Para makibaw may unsa nitabo mo. Lain man mo tanaw ni. Murang mga gisda nga dubok. No. Uyang, miskin sinoy nga na. Kita? Uyang na. Ano na bus? Uyang na eh. Ako naluoy ni mo kansin. Puro. Luspad pa. Nga oy. Yung sam to silaw oy nga. Ang naagdan to silaw. Bilang to pista. Mga hubog lang to mga tao dito eh. Atay ato eh. Ilaw na tamo. Ilaw, hindi ko lata dito silaw. Gitabangan ko rin to. Mga hubog lang to mga tao dito silaw. Nabuak na sa'yo. Nabuak na. Mga tao.